Ang pari adunay nagpabadlong, adunay badlongon. Nagkasal sila kung nabunyag sama ni Juan. May katungod sila sa kalibutan. Nahirehistro sa ilang kalibutan noon, nga rehistro. Kasama ko ng pari. Sinoli, wala katungod sa kalibutan. Wala siya nagbunyag, wala siya nangasal. Nagtabang lang. Kung may sakit, mga liupo, kung may di musabtan, sultian, magatiman, pili mo. Adto sa ulit pasigarbo, o adto sa sikat nga pare, o adto sa mga pastor. Maurag na ang pinaka-importante. Karon, magsulti ko ninyo, si Kristo, pare ba? Ang mga apostoles, pare ba? Nagbunyag ba sila? Mga apostoles? Si Kristo nagbunyag ba? Para ni Juan? Nagpabunyag sa ni Juan. Ang mga apostoles nagpabunyag. Karon, asa ang nagsubay, nagsunod ni Kristo? Si Juan nagbunyag, nagseremonyas? Wala. Karon, si Kristo ang tinuod nga pari. Sulat ni Pablo sa Hebreo. Biblia na. Karon, kinsa si Melkisedek. Si Kristo nahimong pari sa lanay ni Melkisedek. Ang pari nahimong pari sa lanay sa Levita. Karon, maluwas ba ang tao sa pulong? Dili. Kung wala ang buhat, di makita ang buhat, huwag pulong. Karon, ang pari wala nagamit sa pulong. Seremonyas, ang pastor nagamit sa seremonyas, sa pulong. Sinoli, nagamit pa sa pulong, nagamit pa sa seremonyas. Nagpakaon ba? Wala. Karon, pagpili mo, kinsa ang gigamit og espiritu? Si Kristo gigamit sa espiritu. Sinoli gigamit sa espiritu, ning reflect sama sa biton. Kristo ang pare na espiritu, ang pastor na espiritu, kay makita sa buhat. Kana lang mayang buntag kaniyong tanan. O gano, dili magiging sila mutuon ako. Ako magsulti, grabe iyang pagtanaw sa kong mali. Sa mapalingig tayo sa katao. Nga nag-ingon, nag-iapas na ko nila ang viewers. Iapas ang namo. Kaya magsulti ko sa balaang kasulatan, wala magiging sila gabasa. Unya mga pare lagi, dugay na silang pagtulunan, wala magiging palag nila. Ang nipalag nila ang laing sikta. Unya ano mo kung ilan mo ko interesan, na wala magiging sila na interest sa mga pastor na mag-istorya na isog pagsulti. Ako wala pa mangsuod. Makailara pa na ako. Mga suod pa na ako na sa una. Alak. Ang ilang karpo. Nasina sila. Unya, mawala kong isulti. O kano, adun na niya may tabo kanila. Unsa ka na lang. Wala kasi lang tuwan ako mo reflect mo kusama si imong panaggoy. Bisan din
Murag ilang una lang nako nga ordinary kapag ayo. Basig magseremonyas ordinary ka kaayo. Kay ikaw lang kuno ko lagi gugma. Ikaw lagi kuno may gugmaon. Muna mga tao na po dito sa kalibutan. Magsige na po. Magsimba. Muragaan ra kayo. Murag ko lagi nagbasang Biblia. Di ba insulto na ama? Di ba kaya ka na? O ano? O. Kay gusto nilang patyon ang akong mga pulong nga gibilin haron malinaw. Kaya ako amang gikalutan. Libuan ka tuig dito ko sa taong daotan. Wala ni problema. Buti pa sapot ang mong pagtulunan ka ni Anto. Kinaiya. Iya nga buta. Kinaiya sa dapat. Tama ka na anak. Tama ka. Pero daganang nangamahan di sa kalibutan. Pare ka man. O pastor. Ang pastor adunay gipili kong pastor. Ang mga pare gibadlo. Tama ka na yung gisulti. Nga ang simbahan, nga una, ang imong gigakinan o nagbunyag ka. Una ka na lang. Una ka na. Kung tama po ang imong gisulti. Nga mo po'y nagpalansang ka. Mausap ka rin. Nga ikaw muliko yun ka, kay dili ni mo gustong unayon ang imong gikanan. Apan maimuhag yung may sagutan ang iyong naandan ng pagtulungan. Kaya ikaw may nagbuhi sa pula. Nagamit man sila sa mga pulong na akong gibalaan ang ama na mo. Pero wala. Nagasubay sa balaang kasulatan. May problema man. Sa mga itong naaging mga adlaw. Isukay ka nagsulti ba? Kaya marag ako ito nagsulti, isukay ka man, isukay ang espiritu. Abi ni mo aman, nabalakabi ako. Nadoktong ko, kasi maminaw ko, inaguman ako istorya. Kana ilang ni-record nilang ni Boy o ni Arlen. Nabalakapod ko ba? Anong isog mang yun ko, musulti. Kung na ako sa chapel, kung magwari ko, isog mang yun ko musulti. Anak, ako kanito, gilambuhan ko na ang ilang mga templo. Nahadlok sila. Pagkamatay na ako, ilang ingon nga ako maigugmahan. Mga giyang nga puta sila, anak. Mauna na ang natuman na, anak. Natuman na. Kay namatay na ang hari sa Babylonia. Ang pula nga mananap. Pula nga mananap. Pula nga mananap. Hala. Tama na niya, Papa Jesus to, akong gisulti nila. Ako naman ang gisulti sa akong mga pinili na dire. Tanawa ang lungon ni sa Santo Papa, di ba pula? Pula mga sanina. Sila naglubog. May gani, Papa Jesus to, matuman dyan eh, no? Wala. Kinsa man ka. Ang propesya. Propesya. Apan tungod sa pulpito, nagbatbat og propesya sila. Naglibog ang mata. Nalingla sa kalbo. Aman. Halimbawa ka na nagbato na ko. Masakit ang niyapod na. Masakit na tabo nila, no? Alam. Daghan pa ang kulangan na din eh. Mo ka na. Ang makadugang silang tandi. Nakuha man ang isulti nila, man.
Pero sa din mura magbabalaka ni noon. Bisa ko ba mabalakal ko sa mga siltian ba? Dili biya ko inani aman sa una. Ang ako na ano, ako na lang mag-antos, ako na lang anak, ayaw na pagpangaliw po kanila o pagpandaw. Mauna naman. O, ang imong pagbuot naman, matuman. Ang imong pagbuot. Sa kakasayasayan sa una, grabe gani ka, gipang nambuan yung templo. Kani mo ko nanudo mga ba't unsa man na ilang-una eh. Ang gwapo na ano kay ang akong di ba akong wali maigo lang yung pare, pero tungod kay ikaw ako mulaban ba ko sa pare unta Papa Jesus kay dagan ang ako ang nagbunyag na ko sa una pare man nga katong mga karaang pare nga bago pa sa kuan di ba wala ang mga pare ang nag-alaga sa simbahan kaniadto. Kumusulod ka sa simbahan. Ulit patay. Tanaw sa ano ang mga Jesuits. Ang Romanon. Tama na yaman. Kaya Katoliko sa na, kuan man, marang West di Kutsilyo sa yun ka. Si Anas o si Caiphas. Si Pilato. Kinsa sila. Ipamatay man nila ang tanan, anak sa simbahan. Kung ano ba nang gisulti nila man, yung bisa nila manlok pa gani. Kanang damgo na ko man ba? Nga, usay, kung pamilya, usay, asawa, usay na din eh. Makita ko baga sige kong sunod-sunod sa ila ng damgon gani ko ako yun ay nagsisunod sa ila ya murag di sila mapansin ako ya mas pansinon pa to nila laing tao mas pinangga pa nila kasi mag-ulbi ako lumala sa akong asawa ya ano nga mas mga buti pa sa butan ano, mausap ka lang. Kaya naapaman sila sa kalibutan lahat. Tanawa. Tama, no? Walang magpulong, may istorya pa magpulong diri, wala nilang interes. Pero katawa sila nakumaban. Nagtuwa man sila. Wala. Nagatuwa. Nagasalig pa. Wala ang pagsalig. Di kinahanglan ulig-on yun sila. Kinahanglan interesado yun sila. Sa mga pananglit ka ng ngayon sila nga ulig-in naman sa abda. Imo na ka lang isang di kanila. Tugod kayo wak sila interes. Madakan ako na sila mga. Dipindi. Anak. Ano na may kamatayan. Ano na umuban sa bagong yata. Pero, anak, wala na kay labot sa kaluwasan. Wala na kay labot sa pagdala. Ako na, kaya ako'y nagpakamatay. Pasaylo ako, man. Pasaylo ako. Pasaylo apod ko sa nga. Dili pa ito. Anak, huwa kay sa pero dili lang ko gusto niya ng mga pulonga. Dili lang alam. Ayaw paghilak kanila. Ayaw. Sila mo hilak sa ilang kagalingan. Lawa na ang nagbato kanima. Sila lang. Oo, man. Praktisan ako nga bato na akong kasing-kasing. Praktisan ako nga init na ko.
Mao ka na lang. Mao ka na. Mao ka na. Ang mutulo sa iyong luha. Kumatayan. Kalaglagan. Imo na ka na nakita. Kaya kung maghilak ka, ipakita ko sa imong cellphone. Ang mahita po. May gani ang mano, mag-iunapan ni mo ang lugar. Ano ba tuman ang kasalatan? Matuman na lang. Kung kaniadto ana ay sulong ha. O garan, mga nasod hinay-hinay ko paglaglag. Dilitanan ang namatay. Wala na langit. Pero gamay ra anak. Tungod lagi aning pagtulunan naman ba kanang reliyon. Mao ka na ang tinako sa reliyon. Mao ka na. Tanawa daghang mga pastor. Nga sama sa pagwali kay gamit sa angel. Gigamit pa. Ang espirituhanong kasa. Pero dili mo doon kanimo. Dili ba? Wow, laki aman. Kaya naman kung sila po'y aman. Anak. Tama na. Tama na. Tama ng kabalaka kanila nga wala na balaka silang kaugalingan. Ang importante, nagasulti ka. Inanako ka niyan to sa mga apostolis lang. Mupatay. Magpakamatay. Magkamatay na. Para sa paglaban sa Diyos. Nabali ang madili iso. Abot. Gikasilagan ko ang nasilag kanina. Kaya sama sila nagpatay ka lang ko. Gikasilagan ko sila lang. Ano na ako iyan ng kanila. Kung ila kang pasukan. Ako, mao ang espiritu karon ana kanima. Ang akong lawas ana lang sa langit. Ang espiritu sa man nga gipadala diha kanima. Ang ako lang lawas. Akong lawas na tuwa sa langit. Kung ang akong lawas may magukam dito. Ang imo lawas may gigamit sa espiritu. Aron magukam sa yuta. Munang bagong yuta man o anak. Ulahon ni mong hukom ang mga buhay. Aron makauban sila sa bagong yuta. Mapapasa ilang kabalaka o ang sala. Nga ang gusto mo sa tao po, andirin ako Papa Jesus. Magpabilin sila sa ilang naandan. Ampo-ampo lang panak. Kinahalad silang mamatay. Kaya dili makaadto sa langit. Nga buhay anak. Mao lagi no. Ilagam lagi ng alaglag lagi. Mabati na ako. Klaro kayo. Mulo, ako anak. Dito sa yawa. Sa gingharian. Sa madautan. Gingharian. Kaya mauman to ang ilang silot. Nga kanunay gidala nila. Mag-uol ko. Pero, kasuka ang makita ka sa mata ka. Amen. Ang problema ra baron, unag anam-anam ko kabato na sa kong pagtanaw sa mga tao. Usay gani aman. Muli kay ko kabasa may naya ko. May nakya ko.
Di mo harap ba rin ipapunga ng akong kamot no, di ba? Ikong tawanon, ang akong masumbagan, akong kaaway, mo harap akong kaaway. Di ba? Kung kagamit ko sa mga taong dapig sa giya sa buta, isa lang ang akong masampalong, isa lang akong makan. Katong uban nga ni dapig niya, nagamit po sa iyang mga pulong. Pariha po, mga pinulangan ka na ko, matunglo. Wow ka na lang. Wow. Kung adunay kamandag nga bitin, kuya ang imong mga kamat. Nga ana, Papa Jesus, mubunan mo ko sa mga bata. Ano? Wala. Kung nagbadlong ka nga tawanan, kung nisuko ka nga tawanan, may katungad ka. Kapan kung gaang dili ni mo anak, dili ni mo kaliwat, kung magbugal-bugal sa espiritu nga nakakanima, kalaglagan. Ano lagi? Mga bitaw no? Tama na. Paway na. Kaya panahon na po sa kabutakan. Nga ang imong kagabihan. Lagi Papa Jesus. Tawano na po ko ano. Pero mabatit ikaw. Kapag nagkapuya-puya aris kalibutan no, kung espirituanon ka. Kapoy kayo. Kapoy kayo pag uyon-uyon sa mga tao. Balik sa tao, no? Salamat ha. Salamat. Pasalo ako. Umasahin mo kahit po sa imong sugon ako. Usahin. Ngayon ko na. Ako araban. Pasalo ako. Pasalo ako sa akong pagkahuyang. Tungod sa bugmapod sa akong mga isipata. Huyang mong pagkakaman. Maluhay mo ako nila. Pasalo ako. Ang mga meeting sa simbahan, eskwelahan, kanan nga mga institusyon nga tinukod og tao, dili na ko maapil diha. Dili na. Kay haron madungog ang tinukod ni Kristo, ang Espiritu. Patay, naghalad sa kinabuhi, sinuli, naghalad, nibiya siya sa kaulag o kalibutanhon. Si Kristo naghalad sa. Kay balo sa tanan, ayaw na ninyo gamita iyang kamot para pagpamatuod. Kay tunglo sa katauhan kung inyo siyang pabalikon. Tunglo. Kay siya nagpakamatay siya para sa katauhan. Tunglo. Kanang nagsigig labay niya, higugmaa lang na ninyo, papadayo na. Kay ihatag na kanako ang akong gigamit. Nagpaulipon lang nako. O isa ka pinangga kong sulugoon. Busa ka mong mahadlok sa silot. Ayaw na niya sa hilaki kung kinsa siya. Ayaw na mong kaguol, hinoon, kaloyin niyo siya. Kay siya nagpakita gugma ka ninyo. Ang dili mo si gugma ka niya. Wala na gugma ka na ako nga nagbala, padala sa espiritu. Kana lang, timan-igi na ninyo. Kung dili mo mutuon niya, wala mo nagtuo kanako. Kaya yung gisulti, naghubad lang sila sa silyo. Katong maigmat lang ang iya. Busa padayon mo. Kung gusto mo sa pari, dito mo padayon. Kung gusto mo sa pastor, dito mo padayon. Kay binunyagan mo. Pero sinuli, nagbunyag sa kalayo sa espiritu. Nagpabunyag ko sa pari. Nang naglaban sila sa maayong pari, sa maayong pastor. Pero kinahanglan, aron dili sila mamatay, magpaubos gid siya kay nuli.
Magpaubos yun siya. Ako, ang Ginoo, may nagpili kani. Dari, kay ako lang ang magmando kaniya, ug ang magsugo kaniya. Ako lang ang magmando kaniya. Tunglo, ang tao, nga musugo kaniya, labi na, kung dili niya buhaton. Tunglo ang tao nga musugo kaniya, labi na kung dili niya buhaton. Kung dili niya buhaton, mamatay ka wala ka madami. Mamatay ka. Anak sa balaang kasalitan. Anak sa balaang kasalitan. Usbon ko, kung inyong sang tughan sa tawhanan, makamo ang magmando. Tunglohan ko sila. Mamatay sila. Ako, pag ang wala ang kasulatan, nagpamatuod sa kasulatan. Ako, nagpamatuod, kinaagi kaniya ang Espiritu sa kamatuoran. Espiritu sa kamatuoran. Kadlogin ninyo ang Espiritu. Kadlogin ninyo. Kutahin ko kape mo. Sa mga sundalo, sa pag-ilog nila sa akong pupo. Diba? Nagripa usap sila. Gisugalan nila ako. Kung kinsa makadako, siya hanggang mga makapalag sila. Dili pa. Karon, pangutan ako. Kinsa po nga relihiyon, nga sugalan, nga adunay namatay, huwag nagamit ang cross. Kinsa pa. Pag-ilom lang ka mo. Huwag pamalando. Ayaw na pagdibati kanila. Kaya doon na ako'y gandam kanila kasi madamay ka mo. Tanawan nila. Kinsa ang nagsugal o nagripa. Sabi ang naas kamatayan. Ipatay nila ka. Pinagi sa paggamit ko mga kras. Ako lang ibalahan. Kaya mga ninapakamatyan sa mga tao. Sama ka na ako. Huwag karoon din ang mabugal-bugal sa espiritu.
Tian ko ka mo. Wala ka pasiliwan. Kung kining akong gigamit, nagantas. Pantuson ko sa sila. Pantuson ko sila. Inig-abot sa kapanahonan. Wala sila igbabalas. Wala ikawalaw. Mabaytasan. Awalan mo ka ba? Kayapit na ang taklam. Ang taklam. Din ako ang magbuhat. Ako ang ang nagsulti nila. Dili kining akong gigamit. Nagpakita ang sila gugma sa mga nangamatay. Wala silang mag-uon ng mamatay. Tanang nagahilak. Kaya nabiya man sila. Nga nawala na iyang makita o gikaaway o wala gigalam. Wala maghilak na sila. Wala magdangoy-goy o magbinatay. Kaya wala man nagpahitag gugma. Samtang buhi pa. Pero ang pamilya karon, yung sa dili. Pagpakaroon inon mga sa dili. Ang gikalisdan karon sa mga taong laban ang mga Kristiyano, kining gasto. Kailangan po na. Kaya kung buhi pa, diliman mo anak diya. Kung nga paabuton pag yun kung mamatay. Ayun na niyo paabutan na kung mamatay. Kasi pa siya, ako, kung ako mamatay, ilupong dahil ninyo. Kaya maluoy ko niyo, kaya ripahan pa ninyo ang akong lawas. Kwaon ba sa yawa? O kwaon ba? Datong ka dito sa langit. Sulusulugan po mo des nagbisbis. May saaran po mo. Muna nga. Wala. Nalagyan. Dengan gidugang sa balaang kasulatan eh. Dengan kaya. Una nagsuko na ang Diyos. Nagkada naman naglingkod na po diya. Musuko ino na ako. Magdumoto na ako. Ano wala ba niya gisutian ng mga tao? Anong kamo may nagpakaingon na kamo yung makadalas langit kung tagaan yung ampuan nyo ni? Katoliko. Kamo gimasintro. Kaya binunyagan ko sa Katoliko. Dili ko gusto nga makawang akong bunyag. Bunyag sa Espiritu Santo. Walay buhat. Pagbasa mo Biblia. Pagbasa mo. Pagbangkay. Init kayo yung pedo. Init kayo. Init. Pero, gulang itong mapailobon. Malaw tayo. Mapandugan sa Espiritu. Guwapong bangunyata. Guwapo. Guwapo. Init yes.